WBC, World Boxing Council, garbo kami, proud kami nimo. Salamat. Ikan sa Islas Bohol, ikan sa Jinsan, Pinoy, ni sulbong imong ngalan, Donaire sa Amerika. Unsa bay imong gibati nga gawa si Manny Pacquiao, gigunita nimo ron ang prestigious ba nga WBC belt. Kami, lipay kami, unsay ka share nimo sa mga nagtanaw ron sa Cebu, Bohol, Visayas, Mindanao, sa Manila, sa Pilipinas? Dako lang kayo. Lipay kayo sakto, pero ang pinaka kuan sa kong kasing-kasing kanang dako kay kong pasalamat nga sa oportunidad nga nakaaway ko, sa oportunidad nga nakadaog ko na himo kong world champion o na proud ang Pilipinas sa akong gibuhat. So ang ako lang sa kasing-kasing gid nako is nagpasalamat lang gid ko. Kung unsa man itong pinakadako nga makuha niya, mao to'y adtuon niya kay promoter gud siya. So naghulat lang ko unsayang sunod nga plano sa ako. Unsay plan A, plan B ninyo, plan C? Karon wala pa nga kuan ang kabalo man ka nga nagtrabaho lang siya nga kung unsa man tong pinaka more lucrative nga fight. Pero number one sa inyong mind, unification fight. Kang Inoue of Japan. Unsa may naa sa Kang Inoue nga kano ang ubang banta mo sa target nila sa Inoue of Japan? Dako mo gud yung pangalan. Dako kayo ang garbo, dako kayo ang dako ang away ba. Unya di lang kay dako ang away, dako pud ang bayad. Unya kung di lang pud sa bayad o sa dako sa away, proud kay ko nga kumapili nako siya. Dako kay kuan sa kuha na kay dakong dungog og ang una gyud mao gud siya gyud pinakamaayo sa kaning timbanga. Mapili na ko siya, ako na tong pinakataas. Kuno galing makontra no siya, unsa may puruhan December, November of this year or awa pa lagi, wala pa ang kuan lang negotiation lang. Kung mupalso, kung mukagar, pawagtang ang Inoue, unsay sunod imong option? Daghan man mig option, ang kuan lang karon gi-focus lang gyud namo nga mahimo tong awaya to nya. Kung di ito mahimo daghan ming plan A, plan B. Wa kay plano mo lugsong sa ubos, musakas babaw. Naay plano gyapon. Naay gyapon plano kung unsa man tong pinakadako nga makuha namo. Kung mubaba ko 115, makaya na ako. Kung mutaas ko 122, 126, makaya na ako. So daghan ming option, daghan kay option. Naa ka sa Ring Star Promotions, sa Inoue na sa top rank promotion, sayon kay negotiation. Easy lang. Sayon easy lang. Easy lang. Kay amigo mami ni Mr. Honda. Si Mr. Honda mo'y kanang gunit niya. Dili lang sa gunit, pero siya ito'y negotiator og siya kung sa mo yung gusto niya mo'y may tabo. Kung madayon ang Inoue Donaire fight, asay mong gusto? California, Nevada, Las Vegas? Ang sulti nila kung mahimo man na sa Japan daw kay mas dako daw. So depende lang. Ako away lang ko. Kisa man. Giunsa, tagay ko may ideya kay Pulawin kay kami English, may kay kami Bisaya, naglibong mga tao. Pila mong edad mo naabot ka sa Amerika? 10 anyos siguro. 10 anyos? Oh, 10 anyos o 9 anyos. Kada kalimutan ko basta bata pa ko. Ubos naman yung uyuan nga pare ron sa Bohol. Maayo. Nariyapan siya. Idawanga ba si Bohol? Wala pa ako kay maglibot-libot mo na sila. Siya. Pero ikaw natawo ka talibon man. Talibon. Pero nakapuyo ko Jinsan. Nagpuyo ko dito. Natawo ko sa Bohol. Pag nibalik mi sa Jinsan, mga before nag 1 years old ko until 6 years old na to balik mi sa Bohol unya na to mi og United States. Kumusta ang taga Bohol? Igo ang Bohol og Cebu sa pandemic, kumusta sila? Hinaton ta, magampo lang ta nga mahumani og maayo atong panglawas sa inyo din na. Salamat kayo sa inyong pagampo, sa suporta. Ako magampo sa inyo nga hinaton ta nga maayo mo. Hinaton ta nga ma-figure out nato kung para ma-open na punta ba nga natay mabuhat gani nga natay nga ma-okay na tatanan. Mao gyud na atong pagampo. So mangumusta lang ko sa inyo din na tanan nga maayo mo.